Unsa man ka diha say? Kanang himbatog man ka diha pagkalaom ra ba sa ubos, mahug ka. Oh, mahug ka. Say. Kanaog say. Kanaog say. Dali. Isay, isay, kanaog, kanaog. Dali. Dali, dali. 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 Kanaog. Alay, kalaom lukso. Oh, kanindot sa mga iring, nindot kay mga balhibo. Nindot to, uy. Ang gwapa ninyo, uy. Wow, kanay sa mga pit cat. Di pa man mo buka ang ilahang mata. Ako ang iskilan sa dikir, kaya nakan ang mga iring. Nasuko siya. Nasuko mo. Tike. Oh, no. Ay, siya tike. Ay, ayog sagpa. Oh. Ay, ayog ka. Ayog. Aya. Dua lang na. Ayaw pa ka. Kat-kat ito sa kahoy. Kat-kat ang lisad sa kahoy. Duaan raman ni Tisay.